karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. Daghong sasapa. Unsa? Dadon na sa kunimo sa ospital, Rodel? Ma, para ma-check up lang ka. Unsa bang klasiya sa ospital ang imong dad-an nako? O unsa man sang klasiya sa doktor ang imong paatimanon nako? Doktor sa utok, ma. Oh. Nagtuo na gyud ay kang nabuang nako? Ha? Rodel? Ma, wa ko magtuo nga nabuang na ka. Iguro man ta magpa-doktor. Ay, ayaw na lang ko, Rodel. Mabasa na nako sa imong mga mata nga nagtuo ka nga nabuang nako. Klaro kaayo ni. Ma, dili lagi na tinuod. Unsay dili tinuod? Ha? Dili tinuod nga nagduda kang nabuang nako? Ma, kung nabuang pa ka, amon unta kang gigapos og gipugos sa pagda sa ospital. Oh, kay tarong-tarong pa man kung musulti gamay. Okay. Dili lang ta mo pa doktor. May pangutanahan ko nimo, ma. Unsa man ka na? Ikaw ba'y nagkuha sa sudan nga gibilin sa lamisa? Ang imong gipabilin? Oy! Ma, sulod na lang sa tinuod. Ay nganong mamakak man ko, Rodel. Gipabilin to nako para kang Padre Ramon. Busa, dili mahitabo nga ako ning kuhaon. Ay, naunsa man mo. Tamang ka, wag yung kamutuo nako. Nagtuo ka nga ako ang nikuha. Patay na lagi si Padre Ramon, ma. Busa di mahitabo nga siya ang nagkuha sa sudan. Taysa ragod, Rodel. Ha? Gisingkahan ko nimo? Ha? Sorry, ma. Oh. Naglibog lang ko karon kung anong nagsigi kag hisgot ang Padre Ramon. Nga patay naman na siya. Rodel, buhi si Padre Ramon sa akong huna-huna. Ma. Mao ka na, anak. Busa pasag din na lang ko ninyo. Si Padre Ramon lagi ang nagkuha sa pagkaon. Oh, sige na. Biyain ako din sa kong kwarto. Ay gusto kong mag-inusara. Anhi ka lang, ma. Unsa? May barugid si mama nga gikuha ni Padre Ramon ang sudan? Oh, mauna. Ug wala na lang ko makiglalis niya maayo. May tingali nga dad-o na nato og doktor sa utok ang imong inahan, Rodel. Di sab siya magpada. Kay wa ko na siya mabuang. Naglibog na ko kung saon na ko sa mama. Gano magsige masag hisgot nga buhi si Padre Ramon. Tinuod man ka nga patay na ng paria. Patay na siya. Pero Oh, unsay pero, Rodel? guba sa bang iyang naw nga nakit-an sa sapat. Unsa? Mura ni og gidakdakan og bato. Kung mauna, tao ang nagbuhat ini, Rodel. Tao gyud. Ug hangtod karon, wa pa siya madakpi. Wala no, kakuyaw ko di ay. Mao nga ayon ang pag-anha sa sapa nga ikaw lang. Ayon sa pagtaak sa atbang sa bungtod. Sa among karaang bahay nga nasunog. O ganun nasunog man gyud ang inyong bahay, Rodel. Rodel, unsa gyud ang nahitabo sa Casa Alboruno, ha? Gisunog kini sa akong apuhan. Sa amahan ni mama, si Romero Rima. Unsa? Gisunog niya ang bahay? Oo. Mao ka nang gisulti ni mama. Masusup ako. Nagisunog sa akong apuhan ng bahay sa atbang. Pero ano iya man ang gisunog? Doon nagitingali da kong hinungdan, di ba? Wala mo sulti si mama si detalye. Dili na siya gustong hinumduman ni. O ba? Nagtuo ko nga
ang maong hitabo, maong sunugdanan nining sakit ni mama karon. Unsa kay sakit sa imong inahan, Rodel? Nag-nervous breakdown si mama sa una. Hangtod nga, naingon ana na siya. Sobrang na kayo sa kamalintanon. Ug Unsa? murag napiktahan ang iyang utok, Sabrina. Matod pa sa doktor ni mama, head injuries or emotional stress ang posible nga nakaingon anang kahimtang ni mama karon. Ug unsa man gid sa pagtuo nimo ang posibleng hinungdan? Ha? Naa anang duha. Unsa? May dakong samad sa o si mama. Dakong uwat nga pirmi niyang tabunan siyang wig. Ug posible nga mao kini ang nakaingon. Kung nganong ingon ana na siya karon. Unsa man sa kulang hinungdan sa maong samad? Wala kong hibaw. Dili mo sulti si mama nako. Kung imo ning husgutan, magpanik attack siya. Mao nga ako na lang sabning gikalimtan. Mao pa. Musa mo hangil lang ko nimo, Sabrina. Ayaw na lang pangutan si mama sa mga hinahitabo sa unang panahon. Sure. Sure, Rodel. Di na ko maghiskot niya bahin sa nahitabo sa unang panahon. Analisa. Ay nga nung nagtinuktok pagkatinghi. Koan, lo. Naguna na lang ko sa sudan nga nawa. Kinsa man gyud kang nagkuha sa lamisa sa? Ayaw na lang ng tuki Pero lo, wa gyud ko malimot. Ako ning gibutang sa lamisa. Ang bawnanan nga gisudlan sa tinuwang manok Bisaya. Pero maulagi nga no nawa man. Ay pa, sino na may kuha ini? Tinuod ka nga may ang kalag di Padre Ramon aron kuhaon ng sudan. Ay, unsa? Unsa ka si mo na lo? Ay, basan doon ikaw na nakaso din ni Ogigoto. Ug nakitaan niya ang sudan sa lamisa, mao nga. Ay, ang gikuha. Tao nga nakasuot? Oo. Baka bata. Bata may ba? Dili lang gid ni mawa sa kung huna lo. Ay, ayaw naglibuga ang imong rahona ng butanga. Husto si Lolo Elmo, Analisa. Ayaw naglibugang imong huna-huna bahin sa sudan nga nawa. Posible nga giduwaan lang ta ni Mama Mercy. Ba, mama? Posible nga siya ang nagkuha. Aron mo tuot ang tanan nga si Padre Ramon nga patay na ang nikuha sa sudan. Husto ka, ma'am. Tungkol kay gusto niyang buhion si Padre Ramon si ang huna-huna. Ay, pero nga no, iya masalang buhaton. Tungod sa guilt. Ha? Kano sa gani namatay ang pari? Duha ka tuig nang nakalapay. Diha sa sapa sa banlot. Gipatay siya, di ba? Gipatay siya o giguba ang iyang naong. Kung giguba ang iyang naong, buot ipasabot ka na suko og maayo ang kriminal kang Padre Ramon. Bawsan ka na ang akong nakita sa patanglawas ni Padre Ramon. May laing yung tao nga nagtago-tago ining dapita. O dili ba, ay silingan ra ang kriminal. Gisusi na sa mga pulis ang mga silingan lo. Pero wa sila nakuhang suspect. Klaro kaayo nga may makasud gawas dinhi sa bay nga gustong mulibog nato. Og ngano nakasulti man ka ana, ma'am, Sabrina? Nahinomdom mo sa kong gireklamo sa bag-o pa ko dinhi. Sa dihang naghimo ko sa invitation card sa among kasal ni Rodel, may mipuno sa listahan sa nga ni Adela. Nahinumdum ko, ana. Kaya ako ang gidudahan ni mo. Unya karon, sudan ang gikuha sa maong tao. Oo. Analisa dili ni binuhatan og multo o unsa pa diha. Tao lang ang makahimo ini. Kay mukaon ang tao. Unsa man ang unahuna mo, ma? May gidudahan ko nga nagbinuang nato. Kinsa man, Ma'am Sabrina. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!